Magaampo kita, o Dios, andama ang imong mga katawhan alang sa pagdawat sa imong balaang mga pulong, sa imong mensahe, alang sa amo ang pagpadayon, pagkinabuhi nining kalibutan. O Dios, amo untang huktan ang imo ang mga balaang pulong o mahatagan kini og kinabuhi pinaagi sa pag-apply niini sa matag adlaw. Sa ngalan ni Jesus, kami nagaampo. Amen. Nganong nahiusa ang ato ang iglesia? Unsa may nag-generate niini nga from time of apostles until now sa atong generation nagpadayon man ang iglesia. Ngano man nga ang ato ang iglesia as UCCP nahimo siyang UCCP, no? As a church. Sukad sa nag-ipon ang mga lain nga mga kasimbahanan from 1948 up to now. Unsa kaha ang nagka-generate ini? Diha sa kangho nga kahimtang or even sa mga Israelites from Egypt to Canaan or Canaan. Even ni Moses, nga di siya kahibaw mo storya, nganong gigamit or nganong taliwala sa iyang pagkamuluyahon, nganong nahimo man niya ang maong mga talagsaon ug bugat kaayo nga mga butang. Bugat tungod kay gikan sa Ginoo ang maong kasuguan diha sa kinabuhi ni Moses. Sa ato ang pagsaulog sa pagkabanhaw, nganong mintuo man ta ani? Nganong ato ang maging huktan nga si Jesus nabuhi? Sa ato ang gibasa sa Sugilanon, diin ang pinaka highlight ng karakter diha mao si Tomas. Nga diin nailhan nga kanabang maduha-duhaon. Ano sa man maduha-duhaon? Kanabang why sure ba? Di sure ball. Disipulo nga yes, nagsunod si Jesus pan naagihapon ang pagdaduha. Dili lamang kini simple nga sugilanon. Kundi sugilanon kini nga bugat, sugilanon nga balaan tungod kay ang grasya sa Ginoo nagpatigbabaw ni anang maong storya ni Tomas sa iyang kinabuhi. Diin mao ni ang ato ang panghuna-huna usab usahay. Usahay may sama kita ni Tomas. Nga di malikayan, naagid nato ang pagduha-duha. Wa kita makakita sa lubnganan kanang ato ang makita karon sa YouTube or sa picture, bita sure o mao ba gid na. Wa kita sukad makakita sa panagway ni Jesus, which is kanang nagnaong ni Jesus karon sa makita na to, artista man na siya gikuhaag base, no, nga Amerikano, puti kayo. We do not sure kung mao bigyan ang naong siya. But grabe ba? Bugat gihapon ang iyaang grasya hangtod karon sa panahon 2026. No? Mao nga diha sa tuang teksto, no, mao man guni ang panahon nga ang mga tinun-an kaybaw mga tinun-an nga mga anawim magini siya, no? Magamit og gitag word karon nga anawim. Mga nagtuos Ginoo, taliwala sa kalisod nga ilang nahiaguman, biktima sa mga injustices.
nagtigom sa usa ka balay, sarado ang pultahan tungod kay hadlok man sila, no? Which is very familiar na kay na nato. Bungkag ang ilang hunahuna, nagkatibulaag sila, di na sila maayo hunahuna. Ang ilang paglaom nga mabuhi pagkato si Jesus, murag di gid sure. Apan sakalit mitungha si Jesus sa ilang taliwana. Kini usa ka pagpadayag sa presensya sa Dios nga si Jesus ra gyud mao'y makahatag og kalinaw ni adtong mga apostoles nga grabe nakaguba ang ila ang kinabuhi. Wa na sila paglaom. Pwede na gud sila nga mo to naghikog ito si Judas kay nakasala pa si Jesus, dayon hitabo pa gid katong grabe kayo. Usa to pang panahon karon, wa nay Ginoo ba? No? Mao na ang kinabuhi sa mga anawin. Mao na ang kinabuhi sa mga tinun-an. Which is dili halayo sa atong kinabuhi sa atoang personal na kinabuhi karon. Si Jesus mo'y nagahatag og dakong kahupayan sa mga apostoles. Nagahatag kini ngadto sa mga tinun-an nga tinuod ang Ginoong Jesus. Tinuod ang iyang mga saad nga siya magauban hangtod sa katapusan sa kalibutan. No, mao man sa Matthew 28 before siya ming lakaw or before siya namay gihatag nga pagtulun-an si Jesus. Mao man iyang saad. Pero si Tomas kay wa man dito sa pundok nila, di ko mo to sure ka. Mao man sa to pa sure ka. Nga nahaabag yun. Wa siya makakita sa unsay tinuod nga nagakahitabo. Parihar ko na anang kuan sa tuang kinabuhi ra gud po nga di ko matuo ano imong giingon ug di ko kakitaan na naa diha. Parihar po na anang mga issue sa tuang mga kuan. Mga kinahanglan gyud dunay ebidensya, dunay makita. Mao nga gisuginlan siya sa iyang mga tinun-an. Wa gid siya mituog gihapon. Ang iyang tubag, kung di ko kakita sa man nga lansangan ni Jesus sa iyang kamot, di ko makahikap ni di ko mutuo. Which is makahatag kini og kana bang pagdasig nga kana bang a sign of consciousness nga tinuod ba gayon kining niya. Mo to nga wa gid ayon ning tuo si Tomas. Pero og katong iyang mga tinun-an tungod sa maong kaluyahon ni Tomas nga wa rin siya mituo, pinaagi si pagsulti, nag-judge dayon nga siguro sa atong una-una no tungod sa ilang pagkatawhanon nganong di naman kamo tuo, nganong di naman kamo tuo sa giingon ni Jesus kaniadto sa samtang buhi pa siya. Mga kini nga ebanghelyo naghatag usa ka pangunahuna mahitungod sa unsa bagayod ang tinuod nga pagtuo. Kana bang faith? Mao na nga sa atong pangutana sa atong introduction kay ganina, nahimong ingon ani ang atong iglesia tungod ra gyud na sa lihok sa pagtuo. Pila na kalibo ang nanglabay gikan sa panahon ni Jesus, dayon sa mga times apostles, dayon sa mga iglesia nga mga karaan nga iglesia hangtod karon bugat gihapon ang mensahe sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesus. Diha sa kang John nga personal ingon nga siya mao'y author niini. Usa siya ka gusto siya nga mahibalo mutuog yun ang mga Jewish nga si Jesus mao ang Misaya nga gipaabot sa tanan nga kinahanglan mutuo ang maong mga katawhan. Mura ba kumbaga nga mao ni ang iyang debate mahitungod sa Messianic nga buhat ug pag-abot sa kalibutan. Mao kini ang sentro sa mensahe sa tuang ebanghelyo.
Di kini mahitungod sa kasipyatan ni Tomas, kung nasipyat mo ka siya, di ni mahitungod sa iyang kaluyahon ni Tomas, tungod kay wa siya dayon mingtuo sa unsay giingon sa iyang makauban nga mga tinunan, kundili aron ipakita nga ang pagtuo pwede pa di ay kining mapalakdan pinaagi sa atong pagsinati sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mga sa dihang mibalik nga nagpakita, mibalik si Hesus pila ka subana ang nalabay, kitaan gid si Tomas ni Jesus. Why lang gihimo si Jesus, no? Ubanay pa. Kasaba na, kaya nganong di man gyud ka mo tuo. No? Hinoon, gihatag sa Ginoo ang unsay kinahanglan ni Tomas. Miingon ang Ginoo, tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Makita nato dinhi nga ang Ginoo dunay pagpakabana ni adtong mga katawhan nga huyang sa pagtuo. Usa ka Ginoo nga anaa duol kaayo bisan ni atong mga tao nga dunay huyang ug duha sa pagtuo. Ang Ginoo magahimo gayot ug pamaagi aron ang tanan mahimong mahanay ug maplastan. Mao na ang side sa Ginoo. Pero ang side to sa mga tao, mao lagi to nga i-judge, i-condemn si Tomas tungod kay wa siya mingtuo dayon sa giingon sa iyang magkauban nga sila mismo ang nakita. Mao na makaingon usa to pang inistoryahan. Di puta makapugos ni Tomas ug di siya motuo kay wa mo gyud siya kita tinuod. Mao nga sa dihang nakakita si Tomas sa maong panghitabo nga nahikap din ang samad ni Jesus, ning samot gayon ang iyaang kadasig. Miingon si Jesus nga, bituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tong mutuo bisan wala makakita kanako. Mga diha sa pagbalik-balik na kung pagbasa ni ini nga bersikulo, malandong ko, nakakonclude ko nga ang Ginoo o ang si Jesus dili lang para ni Tomas, kundili para usab diri kanato. Bisan di ay og ingon ana lamang kadyutay ang atong pagtuo, ang nakanindot kay gitawag usab kitang mga bulahan or hayahay tungod kay mingtuo kita nga wala makakita sa pisikal nga paagi. But mingliho kita nga mainiton tungod sa atong gamay nga pagtuo. Mao kini ang pinakaimportante diha sa kinabuhi. Dili na nato o di na ta maghulat nga mahikap pa nato si Jesus. Di na ta maghuwat nga makit-an pa nato nga maglakaw si Jesus literally. Unsa man di ay kahulugan sa pagtuo nga kana bang di makita, no? Kana bang pagtuo nga kana bang nagtuo ta nga wa kita, no? Unsa may kahulugan gini niya? Na ang pagtuo walay gibasihan o walay standard. Way sukdanan ang pagtuo. Ang pagtuo dili kini pasabot nga sama sa butang. Nga kung naa kita ni ana nga butang automatic nga mudako o mulupad na kini diha sa atong kinabuhi. Kundili unsaon nato paggamit ang atong pagtuo sa tanan nga panahon. Usa ka pagtuo nga magpabiling buhi sa tanang panahon. Mao na nga dili sala. Kanang muingon ta nga kana bang muraog atong i-challenge ang atong Ginoo? Di man ginasala actually. Kay mao man gibuhat ni Jesus ni Tomas. Kay nga naman mao na ang makahatag kanimo consciousness nga mopalalom pakag maayo diha sa imong pagtuo pinaagi
sa pagsinati sa matag adlaw-adlaw nimong kinabuhi. Mag-Lord, kana ba? Mura ba og imo abang kuan ang Ginoo ba, no? Tungod na sa imong consciousness, tungod na sa imong awareness, nga wala ka naging usara sa imo ang pagkatao, kundi doon na kay special nga naasulod sa imong kinabuhi, mao ang Ginoo. No? Mao bitaw nang ang atoang simbahan always gid nga magpadayon gyud kay atuag yung gituuhan nga ang Ginoo naglihok sa atoang simbahan, dili lang kita nga mga tao lamang. Mao nga sa matag adlaw nato nga kinabuhi, no? Makita nato kini nga klase sa pagtuo. Nagatuo kita nga makapot nato ang atong pangandoy, bisan magsugod kita sa permero, no? Kay nagtuo kita nga ang Ginoo naa, no? Kanamo yung God will provide. Bisan naningkabot na tagkayod, apan mao ra ginahato ang makita, undang mata ni anak. Wala man kini ang mga example sa usa ka pagtuo nga lig-on bisan og walay makita nga ebidensya in material. Mao nga diha sa pagtan-aw sa sugilano ni Tomas, usa kini ka importante nga tumatuoran nga ang pagtuo di gina siya magbase sa unsay atong makita kanang klaro kayo, kundi sa grasya sa Dios nga siya nagpaduol kanunay kanato sa matag kinabuhi. Mao nang moingon ta nga ang atoang kinabuhi bisan og duna kitay hugot nga pagtuo, duna gyud gihapon kitay mga muagi ti anang mga kalisdanan tungod kay diha man usab mutubo ang atong pagtuo. Bisan pa man ug walang-wala na kita. Mao nga ang presensya ni Jesus dili limitado sa pisikal o hitsura nga pananaw. Siya naa sa kinabuhi pinaagi sa Espiritu Santo. Siya naa sa pulong nga atong madungog matag Domingo. Ano even magbasa ta diha sa Biblia, siya anaa. Anaa siya sa komunidad sa magtotoo. And even diha sa gawas, si Jesus makita nato. Mga sa subject namo sa biblical themes, katong amo ang professor sa Indonesian professor si Sir Sitinjak nga sa panahon nga maghimo may og sa panahon nga kanabang convocation or anniversary sa Silliman University. Dahil na po convocation sa mga pastor sa Divinity School. Ay, siyempre, di na magklase. No? Kaya, ang mga professor maghatag yung assignment. Pero saan na kayo assignments, professor? Nga diha sa mga activities, mayroon siya nga kinahanglan pangitaon kuno namo si Jesus. 7 pages, magsuwat mi. Sa tanan nga unsa imong assignment, kay gipang-assign mig mga committee, na committee sa food committee, na committee sa kanang hidaanan sa mga delegado na tanan. Kung sa Bisaya pa mingon siya nga sa tanan ninyong gihimo, nianang watay klase pangitaa kun asa si Jesus. Oh. Mo na nga sayon ra man unta kaayo nga pangutana ko maglisod mo may usaw man pagsulat asa mo si Jesus aning niya. Lisod mo ta ani niya. Mo to nga pangutana na gyud sa man yun na. Aguban wa na. Kuana ganang himo na og mga kami nga mga hugoy-hugoy gamay diha sa Divinity maglisod gyud. Tungod kay usahay ang atong hunahuna magbase kita sa unsay ato ang makita instead nga atong masinati unta. Mo nga sama sa ato ang pag-antos nining ato ang panahon karon. No? Di magid malikayan nga nag-antos kita, di malikayan nga kanang giingon nga anawim, di malikayan nga usa puta ka anawim. Murag unsa ka no?
tubagon ka ang atong pag-ampo karong panahona. Mao nga gipahinumduman kita nga ang Ginoo ana gihapon sa atong taliwala. O mamahimo kitang bulahan kung ato kanang ipadayon ang maong pagtuo. Ang atong pagtuo o pagsunod sa Dios dili kini assurance nga mamahimong perfect ang atong kinabuhi. Ang atong pagtuo di ay mao'y maghatag kanato sa kusog aron pag-atubang sa mga hagit sa atong kinabuhi. Ang atong pagtuo bisan gamay lamang kini apan maghatag usab kini ug dakong kahayag sa matag usa. Ang pulong nga giingon ni Jesus, bulahan ang wala makakita apan mituong usa kini kapanawagan. Panawagan aron nga magpadayon kita sa pagtuo bisan sa atong kahimtang. Ug saad kini nga ang atong pagtuo di gayud kawang. Mo to nakadumdum ko sa giingon ni Bishop kagahapon sa closing worship nga bisan pag-unsa kagamay ang atong mahimo diha sa simbahan, di gina mahimong kawang. Naa ba ang appreciative inquiry? Na bisan pa og tulo lang kabuok ang mag-Bible study, tulo lang kabuok ang manimba, tulo lang kabuok ang mamidwi, pero tungod kay nagpadayon sila, kinahanglan nato ang ma-appreciate. Ug dili kana mamahimong kawang. Bisan og nagkakidlay ang atong mga sinina, apan tungod kinaningkamot kita uban sa atong pagtuo, di gyud mamahimong kawang. Mao nga ang Ginoo nagatan-aw gayud ni atong kasing-kasing nga puno sa pagkamatinud-anon. Ang Ginoo nakikita kanato sa klase sa atong pagtuo uban sa iyang mga saad nga tungod sa pagtuo magahatag kini kanato og kinabuhi nga puno sa kabunda o walay katapusan. Busa atong isalig ang itugyan bisan ang atong mga pangutana, bisan sa atong pagduduha, bisan sa atong kahimtang karon. Sama kita ni Tomas, di na problema. Dili mo salikway ang atong Ginoo ug siya always nga mangita o pamaagi nga muduol siya kanato. Mga sama sa gibuhat ni Jesus diha ni Tomas, masinati usab nato unta ang maong presensya. Hinaot nga bisan sa atong kahimtang sa atong panahon karon, makaingon gihapon kita nga Ginoo ko ug Dios ko, tinuod kagayon. Hinaot nga magpadayon kita sa pagtuo. Sa pagtuo, ana ang kinabuhi. Sa pagtuo, ana ang paglaom. Ug sa pagtuo, ana ang panalangin nga gisaan ni Kristo alang sa tanan. Mao ang kabulahanan. Amen. Amen.